The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Deuteronomy 8:18-19 says, And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore to your fathers as it is this day. Then it shall be, if you by any means forget the Lord your God, and follow other gods, and serve them and worship them, I testify against you this day that you shall surely perish. John 4:24, God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. Psalm 96:4, 8-9, The Lord is great, and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Give to the Lord the glory due his name. Bring an offering, and come into his courts. O worship the Lord in the beauty of holiness. Tremble before him, all the earth. Psalm 95:3-7, For the Lord is the great God, and the great King above all gods. In his hand are the deep places of the earth. The heights of the hills are his also. The sea is his, for he made it, and his hands formed the dry land. O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker, for he is our God, and we are the people of his pasture, and the sheep of his hand. 1 John 2:17, The world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Sa dili pa kita magkapanayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, let us examine ourselves as our usual routine. Dili kita makasabot, dili kita matuduan sa balang Espiritu Santo sa kamatuoran kung naay babag niya sa atong kalag nga mga sala. Sala ba sa una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kining maong mga sala can only be blocking our way. It's a barrier. So, gimaduan kita diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang ka nimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not confessing your sins. It is faith alone in Christ alone. You make the most important decision sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Una sa tanan sa imong pagdala ka namo niining dapita sa mga kausapa, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Bani kami o Diyos, tultuloy kami o pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo, pagtudlo ka namo sa imong kamatuoran. Salamat sa among kinabuhi ng imong pangilugwayan. Salamat ng among Bible study, pinagi sa YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
May adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Kaninyong mga bag-o, welcome. Welcome kaninyong tanan, magapadayon kita sa atong pagtuon sa kamatuoran. Diha gikan gayud sa Biblia ang pulong sa Dios. Okay, so if you are ready, aniya pa kita dupot niining atong tun-anan nga giuluhan sa Latin nga Vincit Omnia Veritas. Sa in English pa, truth conquers all. Binisaya, ang kamatuoran mao'y magabuntog sa tanan. Okay? First of all, akong sublion katong dapit sa atong mga subscribers kaninyo nga nagasunod na nining atong Bible study through the YouTube nga giawhag kamo o girapit kamo nga inyong usab nga dapiton ang inyong mga higala, inyong mga silingan, inyong mga peers o mga barkada baron nga to avail of this kind of Bible study. Invite them, both believers and unbelievers. Kaya ato ka ng responsibilidad. Ato ka ng tahas, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. Atong ipaambit ang mayong balita sa kaluwasan o ang doktrina sa Biblia. Ako usab kang presidentan, ayaw sila pugsa. You cannot. Don't force them. It should come from their own free will. Apan kung imo silang kumbinsir nga mo suway sila, then ingna sila, suway lang. Kay mapupo gikan ining atong Bible study through the YouTube. Okay? Labi na karong panahon na, labaw na kitang nanginahanglan sa mga kamatuoran sa pulong sa Diyos. By the way, ayaw mo paghisgot nga kini relihiyon nga atong gida. Dili. Just the opposite. Dili relihiyon ang atong gisangyaw mao ang mayong malita sa kaluwasan nga gitaniyag sa Dios alang sa tanan. Okay? O kini gasa gikan sa Dios. Naragod po na nilang mudawat na sila niya ng gasaha. Kaya yung gihatagan, naraman siya maka-amgo nga unsa ka nindot din niya ng maong gasa kung iyan na ka ng abrihan. Atong gitandi ka ng pag-abri nga ilang buksan usab ang ilang salabutan kay mao man na ang paagi. Okay? Paagi na sa Dios. Apan di lagi makapugos ang Dios. Igo lang siyang muhatag sa kanang pag-agda. Nara na nila. Okay? So, og laruhon ko na nimo, imo sila pangutano, gusto ba kang mo sa langit? Okay. Og imo ba nang diritso yun? Kinsa may dili gusto mo sa langit. Okay. Niya'y paagi nga atong tunan ang kanang latid sa Dios diha siyang pulong unsaon nato pagkahilangit. Usar may paagi ang pagkahilangit, di man daghan. Si Ginoong Hesukristo mismo nagingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makanto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. John 14:6. So mo na nga ako lang kang kanang pahinumduman. So kaninyo, okay, so katong kanang magpositibo sa pagdawat nini atong pagtuon sa pulong sa Dios, then kanang makita ginila ang diferensya. Again, i-emphasize nila nga dili ni pagdani nimo og relihiyon. Way labot ang relihiyon nini. Kaya di man gyud makaluwas ang relihiyon bisag musuod ka ng relihiyon ng kalibutan na dili na makapahilangit nimo.
In fact, maunay paaging Satanas. Kaya kayong relihiyon, awat-awat man na ni Satanas, iyang giawat ang Kristyanismo. See? Malinglahon mo ni si Satanas, kay siya mangyod ang nagpaluyo nining tanang mga relihiyon nining kalibutan na. Sabihan daghan ang relihiyon. Okay? There's only one way nga ikaw maluwas. Okay? So, at magdag relihiyon, nagdatang Ginoong Jesucristo ang atong gida. Kung buot kang na makapanag-iyang relasyon nga ito kaniya, mao gani ang atong ipangtunan. Okay, padayon ta. That's enough. Atot nakanggiingnan nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang atong method is the eyes method. Kining atong ministry, the Balbido Evangelistic Ministry. ICE method, ICE. Kining ICE, okay, buot pasabot yun ni ini, we are disseminating God's Word, mura og kanang pagpalanog na lang ni riiko gikan sa Doctrinal Bible Scholars nga who diligently and meticulously, exhaustively nagtuon sa mga kamatuoran sa Biblia gikan sa original nga mga pinulungan, line upon line, precept upon precept. So it is a revelation to learn God's Word precisely how it was given at the time of its writings. Ako mismo never knew I would ever be this close or know the Lord as well as I do if it was not for this kanang talagsaon, so precise and accurate method of studying and learning the Word of God. Mauna nga akong giangkon kini, this really is grace, provision from God. Iya gyud ning grasya nga gisangkap alang kanato. Og lagi ang ICE method is isagogical, categorical ug exegetical. Pagtuon tas pulong sa Dios, pinagi sa iyang kasaysayan nga kanus suwata kanang usa ka kapitulo ug bersikulo, the precise time niya ng pagsuwat niya na sa iyang kasaysayan. O niya ang categorical, kanlang laing bahin ay doctrine of salvation, doctrine of faith rest, doctrine of rebound, doctrine of divine danosphere, ug uban pa. Mao ni categorical. Unya ang exegetical, gikan sa pulong exegesis, magtuon tas pulong sa Dios pinagi sa original nga lingwahe nga gigamit. Kinaibaw man ta nga ang daang pagkisaad gisuwat kini originally in Hebrew ug Aramaic. Okay? Ug ang New Testament bag-ong tugon o bag-ong pagkigsaad gisuwat kini originally in Greek, Griego. So mao kini nga sa akong gingon kining ato riiko ato naninggi kanang giayo nagog ag-ag mo ba na Vinsaya, gialig-ig o ato nagyong sa mga lawom naman na din ang magkasabot ni mga bagong tubo. So mo ka ang resulta, this is the byproduct sa pagtuon sa mga Bible scholars nga tugahan gyud Espiritu Santo unsaon pag ila pagsabot nining mga pulong sa Dios. So gawas pa niini kini atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang method is called inculcation method of teaching doctrine. Kay ang doktrina God kinahanglan magyud masilsil, a little today, a little tomorrow, day after day after day. Mao ni atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios. I don't know if you have encountered
a Bible study like this before, but well, kung ikaw you had been exposed to doctrinal teaching before, good for you. Padayon lang kining atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining pagiha nga atong giangkon lagi nga grasya kini sa Dios. Okay? So, kay kita gimanduan magyud sa Dios. Kitang mga magtutuo, mga anak niya to renew our mind. Bag-ohon nato ang atong kanang panghuna-una. But renewing our mind, di man mahimo overnight. This is not an overnight process. Dili mahimo. Tambong ka karon mao na. Dili. Hinumdumi ni nga ang Biblia is not a mystery novel. We cannot turn to the last page and find all the answers. Dili. So, ang gikinahanglan nato maong pagbaton niya ng pagsalig sa mga saan sa Dios. Ug atong pagkinabuhi sa gitawag og kanang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaog pahuway, the faithless life. O nahibaw naman ka nga there are 3 stages sa procedure of faithless life. Claim God's promises, mo na nag-una, and then think of what God can do to your problem. Kunya ang ikatulo, relax, because God is in control. So mo na, kung balikon, kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos is kanang inculcation method. O kita na sayod na pod nga the Bible alone mao ang ultimate and final authority of all Christian doctrine and practices, right? And nga kadto nga dili basa o makitaan sa pulong sa Dios either expressly set down or deduced by good and necessary consequences is not binding upon the Christian conscience. So mao na nga giingon nga scripture alone mao ang ultimate authority sa simbahan ni Ginoong Hesukristo. Kita sakop sa simbahan ni Ginoong Hesukristo, Church Universal. Okay, so that would be enough. Kita karon nga mga magtutuo na giingnan kita sa pulong sa Dios nga magapuyo kita kanunay. Yan ang atong dapit nga kanang gigamhan sa Dios. Gitawag nato sa English og operational divine dynasphere. Okay? O kining divine dynasphere is a mental attitude life. Okay? Yeah. Ang ato kong pangunahuna, diha ang kinabuhi nato nga Kristohanon. Kay the Christian, di ba ako ka nangiinan nga the Christian way of life is a mental attitude life? Kini nga itong pangunahuna, mao'y kanang puntaria is the target of the Word of God. Kaya di man mahimo na bitong to akong giingon pa nimo di padugay nga God mandates every believer to renew their mind. Renew, unsaon man pag-renew, unsaon pagbago. Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Kini atong ginabuhat. Okay? I have yet to know kung naabay nagatudlo gyud sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Nga pagkakaroon mo ragawan na wanay gana ang mga tao kung kinangausap na mga ilang mga pasiunas kinabuhi. Right? This is the age nga gitawag og unsa? Age of apostasy. Apostasya nga nagkalayo na sa kamatuoran, nag-uban nimbiya na gyud sa kamatuoran, nimbiya na gyud sa unsa kanang pagtulunan sa pulong sa Dios. Wala na. Nangausab na. People now have wrong priorities. It's gold rather than God. Wala nangausab. So mao na nga mando sa Dios kita mga magtutuo
gikinahanglan nga anha ta kanunay puyo 24/7 diha sa atong operational divine dynasty. Ang laingan nining divine dynasty, the protocol plan of God, love complex, God's power system, the Christian way of life, a believer's royal palace, o a believer's perfect environment on earth. You see, protocol nga plano sa Dios. Ang gugma diha love complex. Gugma sa Dios. O niya, maubitaw na nagsunod ta niya ng kanang bersikulo nga nagaingon, we love God. Kanang we love Him because He first loved us. Mao na kung kanang imong tinguhas kinabuhi nga makakabot kaniya ng real love, genuine love nga gingon og feeling of the spirit love. Mao ni ang mga description ni ng maong gugma. It's a love complex. Kay mao na ang tuod kanato, magaganoy kanato ngadto sa unsa pagkinabuhi nga madinaugon, pagkinabuhi nga mabungahon, mapuslanon, kay kining espirituhanong pagkinabuhi nato ingon nga mga anak sa Dios is a unique kind of life. Sophisticated, unique, kanang fantastic, fabulous. Kining maumatang sa pagkinabuhi. Mao na nga gimaduan ta sa Dios. Sud lang mo diha kanunay. Anha lang gyud puyo diha sa operational divine dynasty. Kaya wag makatandog ninyo kung tuan na ka sa sud. Mao na nang kanang naadiha ang saad sa Dios nga way mga virus o mga sakit, way mga pandemic nga makatandog kanimo. Kaya naaman diha ang saad sa Dios nga Salmo 91:10 nga way makatandog diha mga sakit o mga kadautan. Wala. Mao na nga, that is our refuge. That is our hiding place. In fact, that is our place of God, where God's power is. So, tiyan mo na, this is our royal palace. And in fact, this is the only perfect environment ni ining kalibutan na. No, naarap po na nimo mutuo ka ba niya na o di? Imo ra na. Mao na ang description nga gihulagway, gipatinaw, ginaspulon sa Dios nga ang kining divine dynasty kanang maora gyud kini ang atong dapit nga puloy-anan mientras nagaginhawa pita pakita niini nga atong lawas kay sa madugang madali maunsa mawa man tanin kalibutan na. Of course kitang mga tao na uban na itong magkinabuhi taas-taas nga kinabuhi, uban mubo lang apan definitely di man lagi kami kita mga permanente din naglawig man lang ta din yung kalibutan na nagabiyahe lang ta. We are just traveling, you see. Kining kinabuhi fleeting, mulabay lang. Mabita ng pulong sa Diyos naging ni atakaron ugma na. You see. We are here today, gone tomorrow. We vanish away. You see, apan dili kay mo vanish gyud. Kay ambot pa sa bot ni vanish nga mawalang tanin kalibutan na. Kay di man niya atong permanenteng puloy-anan tuwa may naghuwat ka nato dito sa eternidad. Giandam sa Dios. In my Father's house are many mansions. Manay saad sa Dios. Doon na natay house and lot. Imo ng ingno niya na. Doon na lang nato.
nagiandam na ang Dios. Dili na pagpahambog. Igo lang tang nagsunod unsay kamatuoran. Kita naga labay lang tanin kalibutan na. So mo na, life is too short, my friend. I'm addressing this to you. Ang dili pa magtotoo. Kaya tingali mo una mauna ni permanenteng kinabuhi, dili. Mauna nga, ang Dios nagatanyag siya sa iyang plano alang kanimo. Again, I'm addressing this to you, unbeliever. Dili pa magtotoo. Wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi. Nga, ang imong kinabuhi, wag yun. Why ingnon ta, why kapaingnan. In other words, mo nagiingon sa akong higala nga bulanon, nagingon na siya pareha ratas track nga why signboard. Now of course this is applicable only sa itong panahon pas kabatanon pa namo. Wala may signboard karon. Aboy no na pamantingali. Apan but pasabot dito pang panahon na sa among mga katiwang o sa among mga kabatanon nga di magkangka sakay og sakyanan og way signboard. So mo na ibot pasabot. Mo po na kanimo dili magtotoo. Mura kag truck nga way signboard. But pasabot ka wag okay. Tumong nga hustong tumong. Apan ang Dios nagaandam man siya daan. Okay. Sumaw ka na ang operational divine dynasphere. No, sa ako nang ginaingon ni mo nga, giandaman at tandaan sa Diyos. Okay? Niyatog yung higayon nga mi ingon kag mutuo ko kang Ginoong Kristo. Mi gamit ka sa imong kabubuton sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas diha-diha. Gibalhin ang imong panahon from time to eternity. You are covered by the eternal security doctrine. Apanon sa magyud ang langit kung maghisgot ang kita nga mo magkayatong destino na. Okay? Nabitaw na sa John 14:1-6 ang sa gisulti. Verse 1, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. So ang atong destino, ang atong kanang goal, ang tumong nato mao ang langit. Our motivation is heaven. Gusto? Ang atong pagdasig, just imagine kung nana si mga nauna, nagdasig ganimo, langit. Now, kung sa mangyud ang langit, it is a real place. More real than this place we are living now. More real. Heaven is not just an adjective, like a heavenly thing. Tinuod ni, it is real. Si Ginoong Jesucristo is the glory. Siyang kahimayaan dito sa langit. Now, dito sa langit, there is no need of ID. Kaya nga naman, iba nga no, everybody knows everybody. Ang tanan. We will be conversing with our Lord once. I look forward to conversing with my, granddaddies and grandmommies. We will even be conversing with our offsprings that we have not known. Wala to kanang abdi and met in this world. Nga wala to kaning mahibalag din sa kalibutan samtang dinipata. What a day, what an awesome day that would be, di ba? Atong makitaan sila, we will see them. Kay abi nimo, human gyud kitang naluwas after we got saved. We were supposed to be desiring only the things of God, not anymore the things of this world. Kay ang mga butang ni kalibutan na mao ni nganla na to details of life, the lustful desires of the old sin nature,
the cosmic and worldly desires, mao ni ang mga butang ni kalibutan na. Of course, niya pamantan ni kalibutan na, although we are not of this world. We are still in this world, although we are not of this world, because as believers, ingon nga mga magtotoo, we now belong to heaven. Taga langit naman kita. Ang tanang mga magtotoo ni Ginoong Kristo, mga tagalangit, citizens of heaven. Basahan ang Pilipos 3:20 na diha gipadayag diha nga kitang mga magtotoo, mga tagalangit na. Now, as citizens of heaven, we are the aristocrats, being members of the royal family of God. Tiyaw mo na, harianong panimalay sa Diyos. Ingon nga harianon, we now should speak, think, and act as royalty. Mao ni nga atong gipang kanang gamit sa atong pagpanulti, ang pulong sa Dios. Kay kini man ang mga trademark of royalty. Kay ug gikinahanglan inumduman nato nga it is the Lord Jesus Christ whom we owe our being royalties. Utangan tagdako ni Ginoong Kristo himself as the King of Kings and Lord of Lords. Numdum ka, titulo na ni Ginoong Kristo. Now, of course, the rain, the storm, he got his eyes of Christ, then he began to sing. Maunay buta-sabot na ko nga nawadaan siya pagtuo. Nganong ako panigisgutan, of course, maghisgot o pagtuo, faith. Ang faith, God, ang pagtuo, why merito? Ang buta-sabot, tanan makatuo, pandili tanan motuo. Yatagan ta niya na inherent ng pagtuo. Kanang pagtuo ha mabuhi lamang sa diha nga mudawat tas kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Nabitaw nang giingon diha sa Hebrewanon 11:1 kanang mawa Hebrewanon 11:1 nag-ingon nga faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ug katong kanang Roma 10:17 po nagaingon man nga faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So, na human ta maluwas after we got saved by putting our faith ngadto kang Ginoong Kristo, na nag-iya na kita og kanang na nag-iya, we now have to put and direct our faith in God's Word. Human na to dawatas Ginoong Kristo, ang atong pagtuo, gipunting na po nato sa iyang pulong. Pulong sa Dios. Human naman ito gidawat si Ginoong Kristo, gipunting man nato ang pagtuo nga ito kaniya, so kita na luwas. Human kita maluwas, ang atong pagtuo, ipunting na po nga ito sa pulong sa Dios, aron kita magatubo, ang atong kalag. Patubo ang atong kalag, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis, sama na atong ibuhat adlaw-adlaw, eventually we have our soul grow, mutubo ang atong kalag diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Ayaw na nakalinti ka ng maong bersikulo. 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 18. Apan unfortunately, if we don't study doctrine, kung watay gana, watay kainit, watay pagpanumbaling, watay gugma,
sa pagtuon sa pulong sa Diyos, our faith fluctuates na. Mag-aup-aup, fluctuates and mutates like that what happened to Simon Peter. Nung ka? Di kailang si Simon Peter, uban ang mga disipulo who were in the boat, uban kang Ginoong Jesucristo, nung ka? Dihas taliwag yun sa gabi, the middle of the night, when the storms came, dihay unos ng abot. Kay, you see, storms in life always come to us, di ba? Moabot man yun. Moabot ang mga unos sa kinabuhi sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan. Andi, kadto sila mga disipulo, nakakita man sila ni Ginoong Jesucristo nga naglakaw diya sa ibabaw sa tubig, og in faith, kadto si Pedro stepped out on the water. Ni kanawog siya og misuway siya paglakaw diya sa kanang tubig, apan began to walk on the water forward. Nagpaingon siya ngadto sa atong Ginoo. But while walking lagi on the water, kinis Pedro began to look at the waves, the wind, the rain, the storm. So, he got his eyes off Christ. Then, sa initabo niya, he began to sink. Os-os na siya, nag-anam-anam na siya, kaunlod dito sa tubig. And as he was sinking, sa may gisulti ni Pedro, Lord, tabangi ko, Lord, help me. O diha ang atong Ginoo stretch out his arm, o iyang giisa si Pedro. He lifted Peter up, and Peter walked on the water again. Karon, uban na siya sa atong Ginoo, back to the boat. That is the promise we have ni Ginoong Jesucristo. He will never leave us nor forsake us. Na, iya ka ng saad. O kung ang Diyos mo saad, iya gayud ka ng tumanon. Gusto? So, mo ito ang iyon mo, kitang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo are going to go through some kind of testing. Like, gitistingan mag itong pagtuo ni Pedro, of course, o sa mga disipulo. O kung maghisgot naman itong ni Job, tanaw itong kahimtang ni Job, he encountered, he faced the kind of testing. Okay? He went through those testings. Apanon sa mangyod ang kanang tinuod nga tuyo. What is the main purpose of testing to come to our life? Unsa man yun? Iba ka? To make us mentally, spiritually strong. No, na. So, to strengthen our faith, aron malig-on kini atong pagtuo, atong pagsalig, atong kanang sandig, or dependence, sa gahom ni Ginoon sa atong Ginoo. See? Mo na ang tuyo nga moabot ka nato mga pagsulay sa atong kinabuhi. To make us mentally, spiritually strong. To strengthen our faith, our trust, our dependence sa kanang gahom sa atong Ginoo. Remember, in the case of Job, of course, human as he was, just like any of us, Christians, mga tao raman tag with kanang flesh and blood. Kanto si Job, he attempted to question God. Just imagine. But our Lord reprimanded, gibadlong to siya when he questioned God. The Lord showed up and told Job to get up and ask him, Job, where were you when I laid the foundation of the earth? Diin ka man, Job. Naman na si Job 38:4. Job,
Maingon ang atong Ginoo, who are you to question me, Job? Well, finally si Job may admitir yun siya. Behold, I am vile, kining vile, disgusting, utterly bad, morally despicable or abhorrent, causing or deserving strong dislike or hatred. Mao ni vile. So mingon si Job, behold, I am vile. What shall I answer thee? Na kana nagpasabot nga si Job realized nga he was helpless. Wagi siya mahimo siya kaugalingon. His flesh was weak. Ang iyang unod, luya gyud. He was useless without God. Wagi siya mahimo siyang kaugalingon kung wa ang Dios. Tiya mo nang gisulti sa Dios dias Isaias 55:8-9. Ano na nato ning gi-quote. Unsa may gisulti sa Dios? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Now, bisan si Apostol Pablo, mi he exclaimed diha sa 2 Corinto 12:9, labot sa iyang pagkamaluyahon, his weaknesses, ang iyang pagkamapakyason. Sa isulti ni Apostol Pablo, I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. So what did God answer Paul, who wrongly prayed 3 times to, as possible, remove his thorn of the flesh? Katulo iyang giampo ni Pablo ngadto sa Dios. Dios kung mahimo tangtang nga kining kanang tunok sa akong unod, thorn of the flesh. Unsa may gisulti, unsa may gitubag sa Dios kaniya? Unsa gitubag sa Dios? Pablo, ang akong grasya igo na lang kanimo. Paul, my grace is sufficient for thee, for my power is made perfect in weakness. So mana, ayun na kalimti, isuwat na si mong notebook, 2 Corinthians 12:9. 2 Corinthians 12:9. Paul, my grace is sufficient for thee, for my power is made perfect in weakness. In principle, kung maghisgot na tag-prinsipyo, ang Diyos nagasulti ka nato ng mga magtotoo when we are tested. Unsa may isulti sa Diyos? Salig lang ka nako. Mao gid na may isulti sa Diyos ka nato. Just trust me. Now, inumdong ka sa atong Ginoong Jesucristo nga nagampo siya sa iyang Diyos nga amahan dito sa hardin sa Getsemani. Unsa gisulti ni Ginoong Jesucristo, amahan, kung mahimo ipalabay ra gud ni ko pagikan kanako. Father, if it is possible, let this cup pass from me, but my will, it is not my will, but thine be done. Motoy. Katuog yun po ni Ginoong Jesucristo. Father, if it is possible, let this cup pass from me, but not my will, but thine be done. 3 times our Lord prayed this. But at the end, he said, nevertheless, not my will be done, but thine. Mao gina ang atong attitude unta. Okay? Ayaw na gyud ni kalimti mga puntuhang atong gidahadya kanimo. Kay mayroong danon kini alang sa kalingunan sa atong pagsalig, pagsandig, pagtuo, paglaom, paghigugma sa atong Ginoo. John 14:15 sa isulti, if ye love me, keep my commandments. Na,
Mao ni sige tagtuon sa iyang pulong iyang mga mando atong tun-an gyud kanunay. Now, here is one thing I would like to bring to your attention. Here is one very significant thing for us believers to be aware of, and that is our being born again ngadto sa harianong panimalay sa Dios is totally God the Holy Spirit's miraculous work, not man's. Dili atong trabaho eh. Wag yun tayo ato. Igo lang tang mito. Okay? Kadtong atong pagdawat sa kaluwasan, nahimot ang bag-ong nga tao, born again. Totally, it was God the Holy Spirit's miraculous work. In fact, it is pure miracle. Kasabot ka? Unsa magyud ang milagro? Miracle as it is, man, kita mga magtutuo, kita, dili angayan. Wa gud tay angay. We do not deserve, we do not earn it, nor does we work for it, because absolutely this is God's work. Grasya. Mao nga kita nga mga magtutuo, true born again persons, kita milagro kita. Mga milagro kita mismo. Kitang mga magtutuo simply appropriated God's invitation to put our faith alone in Christ alone. And boom, we got saved. Diba? Milagro. That in and of itself is grace. Gusto? Grasya. Lihok sa Dios para sa tao. Mo na ang akong simple, yano kayo nga definition sa grasya. Now, ug ingon nga mga magtutuo ni Kristo, kita nagapahimulos na sa mga kaayuhan that go with our being born again. Unsa man? Kita mga sakop na sa reanong panimalay sa Dios. Kita naiusa na sa persona ni Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. O kita gisuluban na, imputed na sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Nga dili na kita mga hinukman, kundi mga namatarong na. We are justified. We are now sealed by God, the Holy Spirit. Gitimrihan na ta, siliuhan. To indicate nga kita, we are now personally and privately owned by God, the Creator of heaven and earth. Just imagine. We are now God's children. Romans 8:16, John 1:12. Ang atong mga ngan gisuwat na dito sa basahon sa kinabuhing walay katapusan nga iya sa nating karniro, never to be blotted out. Di na gyud na mapa. In short, we are now eternally saved, cleansed by the blood of our Lord Jesus Christ, the Redeemer. Mao na nga kita nga mga magtutuo, gimanduan na kita nga patubuan nga itong kalagaron sa ingon niya na kita makasugod na sa pagsangyaw sa maing balita sa kaluwasan ngadto sa itong mga hinigugma, itong mga igsuon ba, itong mga ginikanan nga dili paluwas, who are still lost. Kay ang Mateo 24:14 nagaingon, this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. So, ayaw ni kalimti kini mga punto nga akong gidani mo na may kalabutan nining atong pagtuon nga giuluhag. Vincit Omnia Veritas. So, kung nagahigugma ka sa atong Dios, higugma po ang iyang pulong.
pinagi sa imong pagsunod nini, pagtuman nini. John 14:15, if you love me, you will obey my commandments. Kaya ang versikulo 21 po diha sa Juan 14, the person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Diniyo na kita kutob, karong adlaw ug aton ipadayon ug maayaw sipyat sa sumpay niini. Kay daghan patag paghisgutan bahin ining atong tunanan. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Sa nadugang pa nga mga kamatuoran nga among napundo dinhi sa among tuong bahin, sa among mentality of our soul, kardiya. Salamat sa imong grasya o Dios. Hinaot nga kini among gitun-an nining adlaw, mahimong panalangin sa among kinabuhi. Mo'y among gamiton sa among pagtagbo bisag unsang mga pagsulay o mga gumunhap sa kinabuhi. Ilabi na nining among mahulgaon nga panahon. Salamat Dios sa among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.